Paano pa yan, boy? Yan si Balay. Ay, mabawat sukar. Bagat ka rin siya, perla. Ano lang ini papa ho? Gayon. Gusto mo mag ano papa? Asukar ang wala. Bye. Wala gata, nagata. Mas na daw sa aga pagpasa sa dulo. Oo. Makiagi. Patagalbong mo. Tuyuhon ha. Wala po. Gayon ano. Nakabidyo ako. Documentary. Doon mo na lang sa YouTube. Sa YouTube kuya di ano. Yes. Nakadi ako one time. Bisitahon ko. Oh yes. Nanay na nadalan ba? Kamanghod mo siya? Siya kamanghod mo? Wow, probinsya hon baga. Ilan nakabuti ka na di para daw soon. Aray ko. Wala na. Nakampuyaan ako. Re. Aray. Nano man ko no? Makidagos. Ay gagayon. Jadi tabi ho. Makida. Nano man. Lolo. Malapog nga sa laboy sa amin. Normal yan. Puro putik di sagana sa putik. Cyril, mo pa. Trabaho niya. Ma'am Christy, di daw din nakaabot. Di ka na didi. Abot mo. Kanana kamot mama, kanana. Kanana no. Kanana nga ako kami sa page. Grabe. May pato, may manok. Mayo din. Tago na ako pag may para ako ano didi. Dire bese. Bise. Papa, makadinatabi ako. Adili mapod si ano, mama mo. Ako ito page daw yung karab. Sige. Salamat man. Tapos sa bisita din eh. Salamat sa ano, nakabisita sa matagal na panahon. Magayunon. Magayon ang lugar. Bisita ko daw ni Cyril pag One time makanya ako sa ima. Nabit. Oo. ay padawar kita kay nasa parang anong bakit ko karamamay mo rin diyang gandinapit kay ibatog si Papa mo Domingo. Kaya na yun mamaan. Ay, sa buhay probinsya. Si Papa